ang nangamatay sa Uganda, nangamatay sa South Korea, namatay sa Japan, sa Guam, atong mga silingan nga mga nasod, mga martyrs ang atong tawag, apil na sad ang atong patron, martyr. Unsa may common denominator nganong na martyr sila kay nagsangyaw sa maayong balita. Kamo, og tagaan mo mayong balita, patyo ninyo ang nagsulti? Kusga. Nya nganong gipatay man ni sila nga ang ilang gisangyaw maayong balita manunta? Namoy katubag. Ang pangutana, unsa maning maayong balita nga gipasangyaw sa Ginoo? Matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, tungod ni ining maayong balita na bilanggo ko, nagantos kog maayo tungod aning maayong balita. Sa ato pa di ay dinhis kalibutan, ang maayong balita sa Ginoo mahimong daotang balita. Mao nay nakaproblema. Parihara gud ana gong naitaw nga magsigig katawa kay namatay na gyud ang taong iyang gikalagutan nya nitaho siya nimo kay best friend man kaniya pero wa siya kibaw nga imo daytong papa. Nya magsigi siya katawa, magsigi siya maya, sus patay na gyung animal, may ragyud, may sus kalingong tiwasan kisa may namatay si kuan ba katong animal kaysa tanan pagkahibaw nimo ang imo madayong papa diay. Nga ikaw nga naminaw, unsa may imong bation? Malipay ka siyang katawan? Dili ay. Mao na ang problema karon, lingi ay mong tupad, ingna, kana bang musultis padersiano, malipay ka? Ingna, kana bang naisultis padersiano, malipay ka? Ana. Ambot lang, depende sa gisulti padersiano. Panalitan, maingos padersiano, maayong balita, naanatay raffle tickets. Saban, malipay mo. Nya, maingos din ko, maayong balita, daghan pa kaing raffle tickets nga palitonon. Malipay mo. Ay, maayong, pa din na mahurot di ay, anak. Saan pagkahurot nga nga itong ibaligya 200,000 ka raffle tickets o niya ang nahalin. Itong halin yun. San tanaw na. Kaya murag gamay pa. 18,881 pa ka raffle tickets o niya 200,000 atong baligya. So napay mga 181,000 ka tickets nga palitonon. Malipay mo anang balita o maguol. Karabang mo, yes, napaidaghan, makapalit pa dyan ko ani. Ana, saan? Sa inyong gibate. Kay kani ba yung atong raffle ticket? Maayo ba yan ang balita dinhis atong parokya? Dinhis atong parokya, may nang balita. Nga naman, tungod aning atong raffle tickets, dili na lang ang pagdaog sa mga premyo, kanang 500,000, 100,000, 50,000, unsa pa na diha, 15,000. Dili na lang na siya kay wa man say siguro makakuha ta na. Pero ang siguro gyud kaayo nga maayong balita ani, matrabaho og mahuman ang atong bell tower na nya ang atong adoration chapel makumpleto na mahuman na natadihay ka ampuan og tibuok adlaw hantod gabi unya napakitay mahimo niyang bag-ong CR nga di na ta maglisod og lakaw-lakaw left and right sa atong simbahan unya ang ato pagyadihang buta pumero mahimo na ng walk of apostles dili na nakuyaw mahulgan ta na mga hug diha magamit na ginang lugara in terms of aesthetic og sa atong evangelization unya ang atong lingkuranan mailisan kining atong mga gubaong lingkuranan pagkanindot ana nga balita no pero daghan man ninyo
nga murag gikapoy ba? Kinsa din hebe, honest lang, nga namaligya og raffle tickets. Taas ang amon. Namaligya ba? Baligya og raffle tickets. Nay, jutay. Kinsa din ang nagsigig palit kada semana og raffle ticket. Taas ang amon. Kada semana gyud. Jutay. Kamong uban, unsa din inyong gibuhat? Minaw lang, di sad mi mamaligya, di sad mi mo palit. Pastilag mo palit lang mo unsa may maing balita niini. Kutob sa mo palit aning atong raffle ticket, dunay premyo sa Ginoo nga 100 times sa amount nga imong gipalit. Mao nay unang maayong balita. Ikaduha, mahatagan mo higayon nga tigo mo bahandi didto sa langit. Mo na ikaduha. Ikatulo, makahatag mo kalipay sa atong katilingban sa simbahan, labi na dinhi sa atong Archdiocesan Shrine, nga mapasa ngadto sa inyong mga kaliwatan. Nya kamo sa mga online parishioners, bisag dili mo taga dinhi, nya sige mo pamalit, naasad mo kalipay gihatag diri, unya ang maong kalipay mubunga sa inyong kalipay. So mo ni siya ang sitwasyon. Pero nganong gipatay man ang mga martyrs, nganong si San Pablo gipatay man, nganong si Jesus gipatay man, ang laing aspeto sa maayong balita ni Kristo mao ang kamatuoran. Ang maayong balita mao ang maayong balita sa kamatuoran. Kinsa man ninyo dinhi ang malipay gyud sa kamatuoran. Taas ang kamot. Sure? Kung ingnon ka, ikaw asawa ka, ingnon ka sa imong bana nga wa na jud kay lami day. Nya mo na ginay tinuod, malipay ka dili. To na so good na. Og mosulti ang imong bana, bitaw day na anakoy kabit. Kay og di ko mangabit, mamatay jud ko sa konsumisyon nimo. Tugan gisas tinuod ba? Malipay ka. Mao na mingon sila, truth hurts. Og moingon ron ang imong asawa nga doon na may relasyon ni Father. Nya ikaw, liminister ka. Malipay ka. Ambot lang nimo. Mao na gitagaan ta ni Kristo og usa ka kamatuoran. Matod pa niya, didto sa langit wa nay minyo didto. Kanang kaminyoon ni ara na dinhis kalibutan. Unyag mudawat ka anang maong kamatuoran, di na ka maguol kung mangabit imong bana or mangabit imong asawa. Moingon ra ka, mag-practice kog puyo didto sa langit. Ara, total kaning animal, din amanin ako asawa, din amanin ako bana kung malangit lang gyud ko. Unyag masuko ko ani rumbuangan maimpierno man ko. Di man ko kaadtog langit, ako ning antuson. Muna kada niya uli gikas iyang kabit, imo ra gid siyang panggaon hangtod sa kamatayon. Ngano man, total inig kamatay ninyo. Ikaw kay wa man jud ka makasa, adtong jud ka sa langit. Pero siya, namiligro ginang adto sa impierno. Nya din am sa kamaguol kay ngano man, di naman mo minyo dito sa langit matud pang Hesus pagkabuang ninyo, pagkasayop ninyo. Wa gid mo kasabot sa kamatuoran sa gahom sa Ginoo. Nga inig kalangit na ninyo, dili na mo ordinaryong tao. Mura na mo mga anghel, managsuo na mong tanan dito sa langit. Din asa ka mangandoy anang imong asawa nga luod kay ignaw. Samot na ng imong bana nga lami king hiluan, di na ka mangandoy ana. Pero magkuyog na mo dito sa langit o pulos mo malangit, hastang iyang kabit, maghiusa na mo nga wa gyoy bisan gamay nga
duda. Wa na nang duda-duda. Wa na nang silos-silos. Ano na siya? Una, ang kamatayon di ay maoy solusyon sa tanan natong problema. Muna ang mga martyrs sa ilang pagsangyaw gikalagutan sila kay ila mang gisulti nga kanang sala makaimperno na sama anang pagpangurakot, makaimperno na kanang pagpamakak, makaimperno na kanang pagpangabit, kalaway makaimperno na ang kasuko, ang kadaw, makaimperno na ang pagbutang-butang, labi na ng pagpatay, makaimperno na sige silag sulti ana. Kadtong nagbuhat sa mga sala, maura kanira bang magbuhat og sala dinhis kalibutan, maura ba sana sila magkupot sa dagkong kanang authority? Kasagaran gid ba ang mga buangon maunay hawd dinhis kalibutan. Dinhis Pilipinas kinsa maroy hawd dinhi ang mga buutan o ang mga buangon? Unsa may timaan nga ang mga buangon mo'y hawd? Dako kay korupsyon sa Pilipinas nga hangtod karon gitabunan trillions. Unya wa gid na imbestigaha. Unya ang karon ang mo imbestigar sa Blue Ribbon Committee katumang bag-o nga kanaganing kuan majority purting daghanas ilang gisulti karon nga kuan gislag maayo bag kanang hadlok, giofiran, bungkagon gid sila. Unya kutob sa mahimo naningkamot yun nga dili madayon ang ilang program sa ilang investigasyon o sa program sa ilang mga himuong mga bag-ong resolution to address sa corruption, unemployment, mga panginahanglan sa medical, sa education, sa atong inflation, matubag unta na kaning pagkawa na natoy mga investors, matubag unta na murag pugngan sila ba, bungkagon sila haron ilisan sila og bag-o na sang majority. Ingon ana ang gibuhat ron sa atong nasod. Ang mga gagmay kaayog kaso maoy na priso, maoy i-impeach. Ang gisulti nga dagko kayog mga malita-malitang kwarta wa gyud kaso hangtod karon. Wala pa sila'y kaso. Wa pa sad sila mapriso. Pero kaning mga gagmay kayo nga igo lang gi-accuse, ya gamay nga amount, priso dayon, impeach dayon. Ingon ana ang timailhan nga ang naghari sa atong katilingban ang mga makasasala. Nya kita nga mga naningkamot nga di makasala, mag-uol ta ani? Yes, mag-uol. Pero masuko ta? Adili lang. Kaya nga naman, inikasuko na to, mahimaw sa tang makasasala. Ngatod pa ni, ganahan kay ko ani ni kaning bag-ong Senate President Alan Cayetano, kay magsige na siya og quote, before na siya musulti, mag-quote na siya og Bible verse. Nga iya dayong himuan og reflection nga, kung ako kanis, Alan Cayetano, no? Lupig pay pari, pero di biya natingay siya Katoliko. Di man tingali na Katoliko. O Katoliko, ako kay ba. Pero nindot ganahan ko ba, ang iya na sang gisulti katong kasi ginaron silang tinabunay, ingon din siya, the truth, kanang nas Bible ba, you will know the truth and the truth will set you free. Ang kagawasan, makabut lang sa tao nga matinud-anon. Pero sa tao nga bakakon, gipriso siya, gibilanggo siya sa iyang bakak. Lingyay mong tupad, na wa ka bilanggoa. Pananglitan, kani pananglitan lang ni. Paisahon tamos kamot karon, kinsa ninyo dinhi ang dunay 200 pesos ta sa kamot. Sige. Di ba, na 200 pesos, dili lang diya sa inyong bulsa, hasta dito sa inyong balay. Naa kay 200 pesos ba? Iisang ka mo. Ayo, daghan-daghan. Kinsa ninyo karong adlaw mo palit og ticket, 11 - usa. Ana.
Jutay na lang. Nga naman. Kanasang ni isa, wa sanay siguro. Kay, lahi man ang imong priority. Lahi sad ang priorities Ginoo. Pero nabi ingong Ginoo, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Unaha ang Ginoo. Sa tupag na kay kwarta, unaha ang Ginoo paghatag ug ang uban nimong panginahanglan tubagon ra na. Na siya. Nakaron unsaon man na ninyo paghimo, palit mo raffle ticket mo nay una. Unsaon pagpalit og raffle tickets? Dihas gawas na dihay lamisa sa atong opisina, kanang mga nanuroy karon og mga tickets palitin na. Unya dayon pwede sa atong bank accounts, pwede sa atong GCash accounts, pwede sa kwarta padala, pero kanilang niya sa atong screen mao'y tan-awa, mao'y sunda. Ayaw paggamit og laing accounts, laingan, laing contact number nawa dinhi sa atong screen. Ikaduha, nga paagi aron makatabang mo sa atong by the way, malipay day kong mo-announce ninyo na idaghan natong kaigsuonan nga wa mo palit og raffle ticket pero nang hatag og donation para sa atong project. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Usa na sa atong online banking kay wa man di magid tanan nga ni padalag kwarta mo ingon sa kong GCash accounts, daghan kay mo pada. Pero wa mo text nga Father para ni raffle tickets. Pero nibati sila nga para sa project. Kay nakakita sila sa panginahanglan. Nasa din yan, nasa opisina, Pader, mo hatag kog donasyon, ako raffle ticket ni, and siya, ayaw lang Pader, donasyon lang na para sa atong project. Iniglakaw lagi, makaanak ko, pwede na gito siya mamatay. Pero kung lain sang makatabang, gawas anang mo donate ka, nga wa kay, di lang ka mangayog raffle ticket, ang lain sang makatabang kaning atong social media platforms, kaning YouTube channel, kaning akong Padresiano Ubod. Nana ni 293,000 ka subscribers. Magsige lang mo anig view, like, share ug subscribe, makatabang gid mo sa simbahan, spiritually and materially. Unsa may spiritual tabang, atong masabwag ang maayong balita sa ebanghelyo nga akong ginawali, itagaag pamalandong ngadto sa daghang katawhan pinagis pagsigig share nya sa inyo sa sigig paminaw makat-on sad mo nabi tay magtiayon magpa-picture nako diri Pader hapit na biya gyud may magbuwag salamat sa imong mga wali nga sige kog paminaw kay wa jud ko mubuwag aning akong bana ana siya nako kanindot ti ay tungod kuno sa wali nya og daghan mo ang nagtagaan daghan tingali ang matabang di na magbuwag. Unya maka-income sad ta dinhi sa atong parokya kay mo share man sad ang YouTube. Mo na kong giingon bisan lang og mo view mo tag 30 minutes sa atong gi-upload kada adlaw. Nya kada adlaw sa mo maminaw 30 minutes. Naa na mo'y mahatag 10 minos tingali 1 peso. Sa atong parokya. Minaw ra jud ana. Wala na 1 peso. Anya, dili din na tabang para sa atong project. Tabang Nya lain pa gyud kanang mangimbitar ka para mo appeal sa atong mga sakramento. Mo nang ang ato rong mass wedding na apay mga 30 ka slots aron makumpleto ang 163 na karong July 18. Karong Domingo na lang ni ang atong katapusang adlaw sa pagrehistro. Naidaghang nagpuyo-puyo diha. Sangyawi sila sa mayong balita. Uy, naay mass wedding sa Compostela. Hastang mga dili taga Compostela na gusto magpakasal diri, i-process lang ang mga papers, i-appeal nato og kasal. Dili lang ni taga Compostela na territorial parishioner nato, appeal na sad ang mga dili taga Compostela nga gitawag nato online parishioners para sa atong mass wedding karong July 18. Makatabang ba ng mass wedding? Yes. Aron mawagtang ang ilang sala. Kaya ang kamatuuran, ang nagpuyo-puyo,
or civilly married, kung mga matay na sila, nga way kasal, 99% maimpierno gina sila. Nga naman, dili sila makakumpisal, dili sa sila makapangalawat. Unyag mo sikrito sila kumpisal, mo sikrito kalawat, ilang taguan ang ilang pagkapuyo-puyo, makasa sila duble. So, luoy yun. Kaya ang sakramento may dapat nilang dawaton. Kaya mo manay kamatuuran sa Ginoo, dawata ang sakramento sa kasal, una dayon kamo, dog. Naataroy 50 years wedding anniversary. Aktibo sa kaini nato dinhi. Sila si Mr. Cirilo o Mrs. Rose. Ay man to? Buhi pa ba? Oo, na din. 50 years na ni sila. Naong sa daaning asawa ni, arsa na din sa atong simbahan. Mauna nga Villa Carlos family. Congratulations ato silang pakpakan. 50 years. Oh. Way siguro, gamay na lang ni kuwang. Mo 51 na sad, no? Pero mauna siya. Kasal 50 years. Kadako, kanindot, anak. Golden ko na, golden. Oh, kanindot, anak. Kaysa ka na lang 5 years, buwag na, divorce na, 5 months pa lang, divorce na. So, slooya. Nya, ingrandi pa kay kasal, nindot pa kay mga sinina, ang mga bride, hasta pari, maglaway, ang tanaw. Nya, inguman, magbuwag radi ay. Kano man, wa magpuyo sa kamatuuran.